Drama presents Bituon sa Kapunaw-Punawan. Mga sugilanon nga gihanduraw, tuyo ang pagbanhaw sa makasinatian sa tao nga makatagbaw sa atong galamhan nga giuhaw. Bituon sa Kapunaw-Punawan. Bituon sa Kapunaw-Punawan. Nakaila ka ni Ma'am Sylvia, Lu? Masairan mo lang sa hustong panahon, apo ko. May gililang ka na ikanako, Lu? Wansa angin ako masayran, Lu? Wansa? Oh, niabot na kita sa mansyon, iho. Di na tuta, mami. Oh, wansa pa imo gidugayan? Manaog na ta. Okay, mami. Manong driver, ang among plite. Salamat, ma'am. O, larga. Gikapoy ko, iho. Moderetso na ko sa akong lawak. Sige, mami. Mapabilin una ko din sa gawas. Okay. May kitako ka kanako si Lolo. Nganong ingon og sa natandog siya sa pangani Ma'am Sylvia. Wagi ko makasapot sa mga pangitapo. Ay, ambot. Nahuman ako og ilis. Madiritso na ko sa trabaho. Ni anak ko sa bahay ni Ma'am Sylvia. Hi. May nitawag ka na ako. Lalaki. Niyara ko si mong likod. Kinsa ka? Uwa ka ba di makailakan ako? Si kinsa ka man di ay. Imo kong gisundan? Ako si Elmer, ang butong anak ni Mami Sylvia. Sorry. Sorry kaayo, Sir Elmer. Wadyo ko makailan nimo. Ayaw kahadlo ka na ako. Dili ko daotong tao. Ikaw, kinsa ka man di ay? Kagwapo niya. Ako di ay si Belen, ang inyong Labandera. Ah, okay. Nice to meet you, Miss Belen. Amiga na ta, ha? Oh, sure. Sir Elmer. Ayaw na pag-sir na ako. Tawagan ko kay Elmer. Okay, sir. Elmer. By the way, are you free tonight? I mean, human sa imong trabaho. Mahimo bang mga unta sa gawas? Karong gabi? Sir, Elmer, maulaw ko nimo, sir. Usa pa, dili sa ko gusto nga kasabaan ka ni mami nimo. Ubani ko, please. Sir, Please na bito ni. okay, sir. O kabahin ni mami. Ayaw kahadlok ni mami. Ako'y bahala. Sir, Elmer, See you tonight. okay, sir. Elmer. Gisapot ko sa among lakaw ni Iho. Wa may makahigayon ni Alvin kabi. Makalagot kaayo. Makalagot. Maod ito siya si Elmer. Ang anak ni Ma'am Sylvia. Kaambungan niya. Buotan pagyud.
Niawas sa ining tubig sa baro. Ako na lang ni palungon. Giusik-usikan mo ang tubig o yamot. O asbaw niya na. Aron lain na usab makabhang sa imong sweldo. Oh, kalain ni ma'am. Gihingan ko niya og kuyamot. Diha ka na, punyeta! Ma'am Salvia. Kalain ni ma'am. Muramak nakita na ko to si Ma'am Silvia o Alvin kabi. Pilit man kayo ginunitan sa kamot si Ma'am Silvia, oy. Huwag sa makay milagro atong duha, baya. Ay magtiwas na ko sa kong silhigon kay naapay hugasan. Basin na anak ko dito sa Alvin. Naapara ba day ko'y abda ng manok? Aray na ko. Mauna kini ang dapit. Hain kami mag-abot ni Alvin. Kana sa may gate. Dili ko masayop. Siya na kana. Klaro kayo ang iyong bayhon. At doon ko siya. Gahinam-hinam na ko ni mo, Alvin. Alvin! Alvin! Magdalikot lang ako para maabatahin ko niya. Oh, saan naman ako mo? Oh, unyat na my love. Basta kang tama na. Oh. Pest! Kau ba yan ikuha nga? Pero tungkol ka lang sa kwarta. Tumanan ko na lang siya. Agwantahon ko na lang ni. Sige na. Sige na, my love, Alvin. Andam na ang akong cheque para niyo. Asa ka pa mangitaan na? Ala, sige. Kanamoy ako. Ari tadapit ang restaurant. Dili kayo mahal, dili sad kayo barato. Agad ako ni mo, sir. Kung mahimo gani, dili tamang kumpaon, sir. Ni kuya gaman ko ni mo. Ay dili na mahimo. Kinahanglang mga untong duha. Sir Elmer, Ayaw na lagi pag sir na ako. Anara mo ko galingon. amo taman good ka, sir. Bisa na. Okay, Elmer. Sige. Ari din ko dita. Okay. Ani ko kumalingkad, sir. Okay. Magpili na ta sa atong order. Kadaghan aning pagkaon imong gi-order, sir. Elmer. Judera ka na. Kaon lang ta. Kay mag-istorya na naman subta. Okay, sir. Kaon na diha. Yes, sir. Elmer, ni kaon ko. Umun ani, sir. Di na ko magdugan. Muli na di ko. Muli. Kasi you good. Si Lolo ramang ko na nabilin sa bahay. Dili mahimo nga magpagabi ko maayo. Ay, kabala ka. Karon tawad mga ulit na ta. Ihatuloy niya ta kasi inyo. Sir. Unsa man kay kapadulngan sa panagtagbo ni Elmer og Belen. Kay galaan, sundi kanunay ang laing anib sa atong sugilanon. Ang Labandera nga gisabak ning tulumanon bituon sa kapunaw-punawan. Dini nga bahina guys, ato unang ipadangat ang atong mga shoutouts. Shoutout to Angeli Inario, Torina Hernandez,
to Ma'am Mary Rose Libradilla, to Ana Elena Pacquiao, to the Veteran 3 of City Umaboal, and to the Young Movers channel. Subscribe nyo guys ang Young Movers channel. Napakaganda ng content nila. Maraming salamat! Salamat sa pagtanaw, ayaw kalimot pagpahiyom ban sa paglaom, Dagang salamat ug pag-amping.